Hala, nahadlok mi. Dapat lang jud nga mahadlok mo kay kahadlukan man jud ni ugnaw ni akong beshi. Ay, di lang ta mo patol bisyo Yes. kay murag daotan mo patol nga tiguwang. Pagdali daw oy, kay init kayo. Yuwira ba mo? Yan na ka, uy. Nakot ko anong dugi kay kabaktas. Kabalubi ka no, nga mura kog pagong. Put man ka. Ang gani no. Mga gwapa, paspas ko na mo baktas. Eh, sorry, God. Ikaw na ko'y gwapa. Maldita oh. Pag una dito, bet. Na, Wait lang day. Kadali lang Jud. Ay, Kiki oh. ako bitaw. Tulo ka po. Ikaw tanan. Naka-red ako naka-red. Kilabot mo na natanag, me. Sa kuha, hindi na padulong. Gwapas to ah. Ikaw. Oo, lagyan. Oo ni, support. Hala, guy. Bagay ni mo nakamaong. Pwede di ko na oy. Ay, no, Pilian na po di mo dayo. Kana na lang naka maong og jacket on. Sige ka. Ay, ikaw na lang Gusto ba nimo? Ano ka na si panulak-nulak dayo. Gisa-gisa na giti ka kung say maayo. Ano buot maninuon ka? Dili man ako na bet. Hoy, guy. Parison kay mo sa color. Dili puti ka gamay niya. Anong parison lagi kayo mo? Buot naman ako sa akong kinabuhi. Inahanti ka? Ay, di ka magdagal istorya. Dulo na nato ng mga buyes dira ah. Higat ko? Isa nga nung nagpaatbang-atbang na sila. Tay sabay. Tatawar ko na nakainom pa isa sa Ito ba sana. itong t-shirt ba? Ito ka nagtiyan ba? Mura butiti. Pero, mura talaw ako parison kayo mo ba? So, turadan mo ba? Ikaw, ikaw na naman. Pare, mga dagko kayong tiyan no. Sige, may mong lalis di ay. Parison man kayo mo nindo ha. Sagad, daming taong ka di ha. Oy, basig ikaw ang bait siguro ana. Uy, paguna, uy. Gusto rin ko. Ay, panulak dira. Uy, hi. Ay, may buntag. Pa-cute-cute. Tulo, mura po cute. Baya. Eh, sa nalibak ka dong? Ay, sige pang libak dira. Uy, naunsa di ka? Hi. Hello. Sige, pula. Kana nakaping kakuha oh. Pili pa ka. Mao gani no. Ay na magpili-pili. Lagi ko na nakaitom lagi. Kaya ako kay nagtiyan. Na. Uy, maka-hurt lagi ka ay. Kapay pina-hurt. Ma-heart din ang nga. Buntis man ko. Single mom. Buntis si Sigli Ma'am. Tanawa na mo ko hatang Sigli Ma'am. Sis, uy, grabe. Nindot lagi na pita diri mo. Pero sa man ipitagan kay bagut diri. Okay na, uy. Okay na nagkagbandot. At least nga. Dali na pagdali. Susuroy ta diri. Besh. Naalagi mga mananap dira abesh o tulo ka buo. Ako saan naman pula sila diri? Nah, tanawa ra ni dungag na pumura magdama gibutan ni tawanan ni uy. Kasi naman yung gibutdan. Patarungan ng baba ni mo, ha? Nah, pandamay maldita malaki ng bayutan na bay. Kunya, muriak di ka. Kung nakahinaway, kung unsa ka gwapo, nga mura baying-baying. Nah, patay laina anang nguntag baying-baying ay. Nakahinaway pas ko baying-baying. Ay, ikaw din lang balansiyon. Ayaw na mo siglalis oy pero pareho gyud magporma tanan ba. Unsa man ka biso, dili ka sa kabulaban, di ka sa iyahan. Unsa man ka, uy? Unsa naman di bay nga gidubok naman tag mga tanawar ng purmana oh. Ginuo ko ang isa dakog tiyan. Kanang isa naglabok. Oy, for your information, mas gwapa ko, ana. Tanawa na gud na, oh. Murag tig-spray sa gingan. Hoy! Unsa tig-spray sa sagingan? Basig ikaw kung isprayhan nung bayutak ka. Yeah, murag ko kag napunog formalin. Yes, very well said. Unsa? Ako napunog formalin. Kamo, mura mo gitamasok. Maog gyud day tama mas gwapa pa jud ka sa iyaha day. O nindot pa jud kay kaglawas kaysa ana niya diha. Correct! Yeah, mura jud ka butiti na hubsan. Ako mo nagbutiti? Ay, okay ra. At least gwapa pa ko nimo. Day, ayun pa. Ayun jud day. Labani jud na day. Gidaog-daog na ka day. Nasuko ko, day. Kira na. Shut up, kuya. Bayot ka bunguton. Agoy day, mura daw ka og bayot nga bunguton. Unsa man na murag pantat? Pugi ko, day. Wala din nasuko ang unggoy, day. Tagag saging. Sige. Agoy day, unggoy daw ka day. Unsa man nato ni day oy? Hoy, unggoy bitaw ko, pero kamo gorilya. Hoy, gorilya ka unggoy, maura na. Takaraw. Pero day nga naman kung inana maguna imong gisuot oy pero tinuod jud ay mura pud jud ka gorilya gyud. Unsa man ka, oy, dapat mulaban ka sa kuha. Hoy! Ay, ko ka na, ha? Patay bay nag-away ng balina og kuan bay. Away pa na sila bay. Away gani no mga way angay. Ako pa anak nila. Imuhan na lang ng isa noy para di na sila mag-away. Grabe po ko ako papapilion di po ko anang bayot ni murag usa man murag nag-spray sa gingan. Kato na nakaito ako ah. Hoy, ito mo nga murag baying-baying. Kung nawayon man ka, mura pa ka sa kagwapo. Che! Itong bito ko pero kaya na ko kuluran mo kinabuhi. Chancing, oy. O, katakatawa man ka, wala pa tumahuman. Kana jud day ipaglaban jud imong beauty day. Si kuan na dito aday oh. Siyempre, ipaglaban yun ako. Ako yung mesa mo ang lugar. Hoy, bayot nga dumpol. May pay maghilom ka. Hoy, babaeng Dracula, ayaw sig apil-apil dira kay mas gwapa pa ni akong beshi kaysa sa imuha ha. Basig tanggal lang ngipon ni maron. Hala, nahadlok mi. Dapat lang jud nga mahadlok mo kay kahadlukan man jud ni ugnaw ni akong beshi.
Ay, di lang ka mo patol, Beshi. Yes. Kay murag daotan mo patol mga tiguwang. Ayo, tara. Tara.